Mayong adlaw kaninyong tanan mga soki nato nga tigsubaybay ni natong talumanon. Welcome di ay sa minugbo natong pagtuon. O kini na substituting palangi makig-uban kaninyo sa pipila lamang ka mga minutos. O gani ang atong pagtuon karon giuluhan ko ni kamo na luwas. Ang atong kitiks or suhito nato Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 nagkanayon kay tungod sa grasya kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuog kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. So, kung atong lantawon mga pinalangga, ang tawo nga giluwas sa grasya dunay pagtuo. So nganong giluwas man ang tawo? O nganong nagrasyahan man ang tawo? Gigrasyahan man ang tawo. Naunsa di ay ang tawo? Ato daw atrasan pagpamalandong mga pinalangga ang bersikulo 1 sa kapitulo 2 sa Epeso. Ingon dinhi og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan ug mga kasalanan. Nganong giluwas? Nganong gigrasyahan? Tungod kay kaniadto patay ta sa pakasala. Pero mihunong na ta kung atong lantawon ato nang gibiyaan ang pagpakasala, doon natay pagtuo sa maong grasya nga gihatag sa Dios nga rika nato mao na nga giluwas kita. Pinaagi sa atong pagtuo. Ingon din ha, kini hatag sa Dios. So unsa man kini nga grasya nga gihatag sa Dios kanato nga kun ato kining tuuhan muhatag kining kaluwasan kanato. Kung atong lantawon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 16 unsa man nagyon kay gihigugma gayud sa Dios ang tibuok nga kalibutan. Ang kalibutan din na nagrepresentar sa mga tao og tungod niana sa pagkaagi iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang mutuo mosalig kaniya dili mawala kun dili makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ang grasya mao na si Kristo ang gihatag sa Dios Amahan nga risa kalibutan. Diba, mga pinalangga? So, kung doon na tayo pagtuo kang Ginoong Hesus, kung kaniadto naata sa yanang sa pagpakasala, kung ato nang gituuhan si Ginoong Hesus, unsa man, muhunong na ta sa pagpakasala, ug magkinabuhi na ta nga, unsa man, ang atong kinabuhi iandam alang sa maayo ng binuhatan. So, giingon din hatag sa Dios ang maong grasya. Nganong makaingon man tang hatag? Kung ato gong lantawon mga pinalangga. Kining 1 Pedro kapitulo 19 bersikulo 1 Pedro 19 bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 19 ug 20 na dinhi gisulti man nga pinalangga. Nindot kay ning pagkasulti. Ingon siya dinhi Kung dili sa bilihong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw, siya gitagana ng daan alang niini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan apan niining kaulahiang mga panahon siya kapadayag na tungod kaninyo. So si Kristo mga pinalangga, kung atong lantawon, sa wala pa tukura ang kalibutan, naana giandam na daan si Kristo ingon nga karnero nga halad. Kung imong imaginon unsa kanindot, before o sa wala pa buhatang kalibutan, doon na sila'y plano sa kaluwasan nga in kaso ang tao makasala, si Jesus ang ipadala sa iyang amahan ni ining kalibutan na nga muluwas sa tao nga mao na siya ang gitawag og grasya. Nindota mga pinalangga no? Unsa gid ay ta paghigugma sa Ginoo, wala pa mabuhat ang kalibutan pero naay plano sa kaluwasan in kaso ang tao makasala. Si Kristo ang ipadala sa amahan nga unsa man mulukat sa tao gikan sa yanang kasalanan pinaagi sa iyang bililhong dugo. So nindot kayo no? Nga kini nga sulti mga pinalangga. So kining Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 unsa kining kaluwasana? Kaluwasan gikan
sa sala. Nganong gitawag siya nga ang tawo nga dunay pagtuo, gitawag siya nga naluwas na? Siyempre, unsa man, dili na siya supakan sa balaod sa Ginoo o sa pulong sa Ginoo, kundili magtutuman na siya diha sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Kay kaniadto matud pa dinhi, kaniadto patay mo sa sala o nagkinabuhi mo diha sa kalapasan. Pero sa duna na ipagtuo sa mong grasya, unsa man, dili na magkinabuhi nga naapay magkinabuhi diha sa kalapasan, kundi nagkinabuhi na o ang atong kinabuhi giandam na daan alang sa maayong binuhatan. Muni ang ngayan kaayo pamulando. Karon mga pinalangga, unsay sangputan sa mga tao nga giluwas pinaagi sa pagtuo? Nagkinabuhi na siya o iyang kinabuhi or ang atong kinabuhi giandam na alang sa maayong binuhatan. Unsa man ang sangputan niini? Sa Roma Kapitulo 6 versikulo 22 na dinhi ang ayan kayo nga pagkasulti mga pinalangga. 6 versikulo 22. Nagkanayon dinhi atong hatagan og pagtagan. Na dinhi gisulti, apan karon giluwas na kamo gikan sa sala ug mga ulipo na kamo sa Dios, ug ang inyong naani mao ang Dios nun nga pagkinabuhi, ug ang sangputan niini mao ang kinabuhi nga walay katapusan. So humantan naluwas gikan sa sala, unsa dayon? Magkinabuhi na ta nga unsa man naanay pagkabinalaan. Ang kinabuhi nga naay pagkabinalaan, ang labing tinuod, dili supakan sa balaod sa Ginoo. Dili supakan sa sugo sa Ginoo. Di ba? Lisod pug ingnon nga kanang giluwas ko unya, giandam na ko sa maayong binuhatan, unya human ko giluwas, supakan ko sa sugo sa Ginoo, di na gid siguro. Di ba? Kung honest lang tang pagtuon mga pinalangga, human ang tao giluwas gikan sa sala, supakan pa ba di ay sa pulong sa Ginoo? Dili na gina siya. Kung tinud-anay gid nga gibati nako sa kong kaugalingon nga giluwas nako sa Ginoo gikan sa sala, dili na gid ko supakan sa Ginoo. Magtutuman nako kung unsa ang iyang gustong ipatuman sa akong kinabuhi. So, ingon dinhi ang Roma Kapitulo 6, versikulo 22, kamo giluwas gikan sa sala, og magkinabuhi na kamo nga may pagkabalaan. Unsa nang kinabuhing pagkabalaan? Ang Diyos balaan. Ang iyang pulong balaan. Kung atong kinabuhian ang pulong sa Diyos, mabalaan ta, meaning magkinabuhi ta nga gawas no nasa sala. Og unsa man ang sangputan, matud pa, og ang sangputan ninyo kinabuhi nga wala katapusan. Diha pa moepekto kanang gitawag eternal life. Nga sa diha nga giluwas ko gikan sa sala tungod do na ko'y pagtuo sa grasya nga mao sa Ginoong Hesus, biyaan nako ang sala, magkinabuhi nako nga tinumanon sa pulong sa Ginoo, sa lakto di nako supakan sa balaod sa Ginoo. Kay human ako giluwas niya gikan sa iya nas kasalanan, ug ang sangputan nako niini mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Pangutana. Pananglitan dunay mo ingon, Brother Ting, human ko giluwas gikan sa sala, tungod kay doon ako'y pagtuo sa Ginoo. Unya, nakapangawat ko, ug sa dihang nangawat ko, wa ko kahinulsol, namatay ko. Ang pangutana karon nako kanimo, Brother Ting, maluwas pa baka ko? Makabaton pa ka kog kinabuhi nga walay katapusan? Nga nakapangawat man ko sa katapusan ko tulos kong kinabuhi, unya wa ko kay nulsol. Pananglitan lang na. Alang nato mga pinalangga, di kita kaingon og ako lang, sa ako pinaagi lang sa akong nasabtan, diha sa balang kasulatan. Kana nga sitwasyon,
walay kinabuhi nga walay katapusan nga iyang maangkon. Tungod kay namatay siya diha sa sala ug wa siya hinulsol sa maong kalapasan. Ato kong lantawon. Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 22. 24. Naigiingon din eh. Ezekiel 18, versikulo 24. Unsay giingon din eh. 18, versikulo 24. Atong hatagan og pagtagad. Aron atong mapamalandong nga human ko nga giluwas sa Ginoo gikan sa yanang kasalanan apan nakasala ko unya namatay ko diha sa sala nga wa gid ko kahinulsol na ang tubag dinhi mga pinalangga. 24. Apan kung ang matarong motalikod gikan sa iyang pagkamatarong og magpakasala og magabuhat sumala sa tanan nga mga dulumtanan nga gibuhat sa tawo nga dautan, mabuhi ba di ay siya? Walay mausa sa iyang mga matarong buhat nga iyang nahimo nga paghinumduman, sa iyang paglapas nga iyang nalapas o sa iyang mga sala nga iyang nahimo, diha ni ana siya mamatay. So, walay kaluwasan no. Human ko nagkinabuhi unta nga gawas nun na sa sala pero naipunto sa akong kinabuhi nga wa ko kapugong nangawat ko. Unya namatay ko sa akong pagpangawat wa ko kahinulsol. Ingon ang balaang kasulatan, ingon ang Dios, pinaagi kang Ezekiel iyang gi-record, walay maayo niyang binuhatan nga hinumduman. Wala. Ug sa akong sala nga akong nabuhat, ako mamatay. Tungod ni anang kalapasan, ako mamatay, meaning wala ko'y kaluwasan. So, dili kagarantiya nga tungod kay nangalagad ko sa Ginoo karon, nabautismuhan ako, mituon ako sa Ginoo, pero pagkaugma nagbuhat kog dautan, dili ikagarantiya ang kinabuhing walay katapos. So, angayan gayod kanunay nga matuman ang gingon, magkinabuhi namo nga balaan. May pagkabalaan. Meaning, human ko giluwas gikan sa sala tungod sa akong pagtuo kang Ginoong Hesus nga mao ang grasya nga gipadala sa Dios Amahan alang kanimog kanako aron kun mutuo tag mosalig makabatog kinabuhing walay katapusan, ni anang panahon na magkinabuhi na ta nga balaan. Og ang pagkinabuhi nga balaan mao ang pagkamatinumanon sa iyang pulong, pagkamatinumanon sa iyang sugo, dili siya supakan. Og ang sangputan niini kinabuhi nga walay katapusan. Ako manghinaot mga pinalangga. Nga taliwala sa kamubo sa atong pagtuon karon. Akong iampo nga kini siya mahimong panalangin kanato. Kung ugaling man sa imong pagpamati karon, imong gibati nga medyo tinuod medyo di kanang inana bitaw nga pagpamalandong. Ug alang nako mga pinalangga, ayalag supaka. Ang akong hanyo nimo, ampo lang. Luhod, adto ka sa imong kwarto. Unya mo ingon ka, Ginoo, nakabati ko sa mensahe nga gidala ni Brother Titing nga gikan diha kanimo. Daw tinuod daw di. Pasabta ko, Ginoo. Kung kana bitawng dili sirado ang atong utok mga pinalangga, gusto gid nato ang kaluwasan. Siguro gayud nga ang Ginoo mutultol gyud kanato. Tug-anan gid ta sa Dios kung unsa gid ang labing maayo. Busa ning takna, ako mag-iingon. Pwede ko ninyong kalimtan nga nagsulti sa pulong sa Ginoo, apan ang pulong sa Ginoo ayaw ipalabay sa atong dalunggan. Kundili ato nang ipatik sa atong alimpatakan ug atong isilsil sa atong kasing-kasing aron mahimo kining kalig-on kung moabot man ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.